ang danyos sa nahitabong sunog sa Barangay Talairon. Ania ang kumpletong detalye. Tulo ka mga balay ang naugdaw sa nahitabong sunog sa Purok 2, Barangay Talairon ning Dakbayan sa Oroqueta niadtong February 5, 2024 sa may alas 10:50 ang takna sa buntag. Matud pa sa Bureau of Fire Protection kun BFP, milungtad ang sunog sa usa ka oras tungod kay gideklara kining fire out sa may alas 11:50 sa buntag. Mikabat sa 259,500 ang gibanabanang danyo sa tulo ka balay nga naugdaw sa sunog. Gipanag-iya ni Daisy Lucis ang usa sa mga balay. Ang laing usa ka balay gipanag-iya ni Felix Cañete nga girintahan ni Joay sa ebidente samtang ang ikatulong balay walay nagpuyo. Upat ka mga fire trucks ang nagkumbati aron mapalong ang kalayo nga milamoy sa tulo ka balay. Ang fire trucks gilangkuban sa Oroqueta City Fire Station, Aluran Fire Station, City Disaster Risk Reduction and Management Office kon CDR-RMO Fire Truck ug ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office kon PDR-RMO Fire Trucks. Nagpasalamat ang BFP tungod kay walay nakabsan o samdan sa maong insidente. Pagkakaron, padayon pang giimbestigahan sa mga kawani sa BFP ang hinungdan sa pag-ulbo sa kalayo.